sa kaawit. Mayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Eric. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, paglisan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Eric. I love you, ta. Eric, Mo na tinuod, ta. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo, ta. nga malimot pin ko. Ang tinuod, ganahan sila ko ni Rick. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O Rick, uyab na ta. Salamat, ta. Sure ka ba, Eric? Uyab na ni Mustata. Oh, lagi ba? Hindi mo ka matuo nunay. Iyan na lagi kong gisugot. Yata. Tagaduda gyapon eh. Yaya ko niya magod. Imo na lang. Nauyab sa tato. Ngiga ko niya magod. Kaluyan lang sa taon ba? Sige. Okay, tuon ako. Nya. Good luck sa inyong relasyon, ha? Rick, unsa man yung imong gitad anak ko? Nganong nanood man ta din eh. Ani na ako masuta kung tinuod ka ba yun nga nahigugman ako, ta. Eric, Hindi ba na kasi gusto na kumita po. Mong, eko bali-bali ha. Ta. Ako ba? Pero di ko magabantay ninyo ni Tata nga magsigi og kuyog-kuyog. Hala na, unsam di buhaton sa nag-uyab ay. Anak, mo ginaman nag-uyab, suroy-suroy ba? Kung maminyo naman niya, may maglison, may glaglaag. Labi na anak na, samot na. Bastang explain yun eh. Mo lagi, oy. Mo lagi. Bosa, banati nagmayo. Banata dyan. Oh, banati gigmayo. Bira gyud ba? Ha? Birahan dyan. Paano makakita na kasi mong liwat? Bay Mar. Nindot maguna ko makakita na kasi mong liwat, pay. ha? Magtipon? O ta, magtipon lang ta. Total, sakto nang sa edad ba? Oh, ikaw? Sige, pangita ka tong kapuyan. Kamo di ay ang gustong mo abang? Oo, ma'am. Ate Bel na lang. Ayaw na ng pagmam na ako. Ako sad si Eric, ma'am. Ate Bill. O kini si Tata akong kaipon. Hello, Te. Hello, Day. Dali, tanawa ninyo kung makauyon ba mo sa kwarto. Unya, unsa man, okay na mo? Okay ti, nindot ram di ay. Unya, kanus aman mo mapuyo din he. Ato na lang daw nandong. Aron pa din ta mo balhin ugma. Okay, sige. Ha? Imo kong paundahon sa kong trabaho? O day, di nilang ka sa ato day. Ikaw na layat man ining atong gipuy-an. Og ingon man sad sa akong mga gamit ba. Kapoy na kay kung gikan nga mag-drive nya. Labi na gyud kung daghan og guest ba. Kapoy na kayo. Oh, sige ko. Salamat day. Ay lang kalain ha. Nga paundangon ti kasi ang trabaho. Gusto mo sa gugo nga di ka mahago gud. Kay gusto ko nga makabato na tag-anak. Okay ra dong. Kaninot man sab kun may anak na ta. Mao. Salamat day. I love you. I love you to Eric. Deta, di anak ko day. Day. Uy. Sirado man yung pultahan. Ayun ka sa tata. Dong, Eric.
Nangita ka ni tata? Oh, oo, te. Nakakita ka ni tata, te. Sa'yo matong nilakaw dong. Ha? Dito ra ko sa kong amiga, uy. Magpaibaw, unta ka kung lakaw ka. Wa na lang ko magpahibaw nimo, kay mo balik raman ko dayon. Ay, O sa pa, diha naman sa kusdool, good. Gilay ra tingali na si tata sa inyong gipuy-an. Uy, naunsa. Mo nga moadto gina siya sa iyang amiga. o tingali bay? Panaki na. Araw na ikalingawan. Maulagi bay? Niya, unsaon nga. Wa pa man miya tagis ginuugod. Ani na lang. Ampo sa Ginoo o kumbate lang gimayo para makaanak din mo. Ha? Ano doon ay kalingawan si tata? Si tata din sa mong gipuyan. Nasa ako pa, pero hindi na siyang lakaw kung ako din eh. Po. Ni ana ay. Mayo kay ni anak ka. Ganyan ka nabot? Ganihara. Unsa man hubog ka? Kainom ng kamay, goy. Naunsam taong ka eh. Ingon ini na lang ka pirmi. Kada uli na ako, wa ka din sa atong gipuyan. Ya karon na uli ka, hubog ka. Naunsa ng taong ka eh. Oh, sorry, gusto di mo. Sige, kung bok-bok din sa ito gipoy ay. Wakay buhatoy, wakay lingaw. Oh, tata, Sige, to kalipay ko dito kahimtang, Eric. Ikapoy ako din, uy. Oh. Wa na ilamin nga akong kinabuhi, din, Magsigil akong tuhok, din, Pagpaabot ko, kanus ka mo abot. Ikapoy ako ni kinabuhi, oy. Labi na bigay kay Elias, din, tata. Mapasagdi ko, kumuadto ko sa ko mga abiga. Makig-inom nila kay gusto kong malingaw. Permi kong makabantay ninyo nga magsigi og lalis ni tata. Oh, hey. Wala gito yoy. Ayaw lag kalain ha, pero may isulti ko nimo ba? Ha? Unsa man ati? Ako man ang nakitaan si tata nga gisabak og lalaki. Samtang nakig-inom sa iyang mga amiga. Unsa? Og aron ka gid butuon ako. Panid-ina si tata. Morning dapita ang giingon ni Ate Bel. Hain magka sila ha. Oh, tuara. Tili. Si tata nang gisabak sa lalaki. Tata! Eric? Unsay buti pasabot ini akong nakita. Nganong gisabak ka ining lalaki? Ako may uyabay. Ano de? Uyab din mo? Ako ning katipon do, ha? Ikaw na mo! Ikaw na! Ikaw na! Anong nakayasro? Eric! Ganang imong ipag-isip akong mga gamit. Layas ining atong gipuyan. Kay wa ko magkinahanglan nimo. Dong pasailuan ako sa kong gibuhat. Pasaylo? Sa imo gibuhat ako. Muingon ka pasayloon di ka? Ha? Naibaw ka ba nga sakit kay imong gibuhat ako ta? Imong giinsulto nga akong pagkatao? Mahal man utat ka. Pero nga nang imo manggugi pa sakitan ta. Anong nangita magkaglain? Ha? Lingaw-lingaw. Sabak pa ka? Lingaw-lingaw na to ga ako. Lingaw-lingaw? Ha? Lingaw-lingaw na to? Nga nangita ka manuglain ha? Gisabak kag laki! Ha? Dong, pasailuan lang ko sa kong gibuhat. Dili na ko mausab. Sorry ta. Mahal ti ka. Pero di na ko madawat ang imong gibuhat ako. Biya na din. Kaya makigbuhat ako di mo. Gimahal ko sa tata pero kinahanglan nga ako na siyang buhian. Kay kung padayon pa mi nga magtipon,
Moabot gihapon ang panahon nga magpakasa siya pag-usab. Di ni nalang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.